Ezekiel 30. Giingnan ako sa Ginoo. Tao, isangyaw nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Pag minatay kamo, kay duol na ang adlaw sa Ginoo. Adlaw kini nga mangiob og panahon nga mahiagom sa katalagman ang kanasuran. Mahiagom sa gubat ang Ehipto ug mag-anto sa labahang kasakit ang Ethiopia. Kay pamatyon man ang mga Ehiptohanon ug sakmiton sa ubang mga nasod ang ilang mga bahandi ug panglumpagon ang ilang mga syudad. Ang Ethiopia, ang Put, ang Lud, ang tibuok Arabia, ang Libya, ug ang tanan nilang kaabin maiagom usab sa gubat. Nag-ingon ang Ginoo, mapukan ang gipasigarbong gahom sa Ehipto, ingon man kadtong mibulig kaniya. Mahiagom sila sa espada sulod sa iyang mga utlanan, gikan sa Migdol hangtod sa Aswan. Mahimo siyang labing awaaw sa tanang kanasuran o ang iyang mga syudad mahimong labing mingaw. Sa dihang sunugon ko na ang Ehipto ug lumpagon ang mga mitabang kaniya, makaila na sila nga ako mao ang Ginoo. Niadtong adlaw ipadala ko ang akong mga sulugoon nga magsakay og sakayan aron paglisang sa mga Ethiopianhon. Mahiagom sila sa kasakit inigabot na sa adlaw nga laglagon ko na ang Ehipto. Mahitabo gyud kini sa dili madugay. Nag-ingon ang Ginoong Dios, tapuson ko na ang pagkabahandianon sa Ehipto. Pinaagi kang Nabucodonosor ang hari sa Babylonia. Siya ug ang iyang katawhan ang labing bangis nga nasod, dadon ko dinhi ug pinaagi sa ilang espada, magkatap sa Ehipto ang ilang pinatay. Pahubbason ko ang suba sa Nilo, ug ibaligya ko ang Ehipto ngadto sa mga taong dautan, ug puuhon ko ang tanang anaa niini pinaagi sa mga langyaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoong Dios, dugmokon ko ang mga Diyos, ang mga kinulit nga larawan sa Memphis, wala na unyay hari sa Ehipto, ug mahadlok na kanako ang tanang Ehiptohanon. Himuon kong kamingawan ang Patros, sunugon ko ang Suan ug kastiguhon ko ang Tebes. Bubuan ko sa akong kapungot ang Pelusium, ang kota sa Ehipto, ug patyon ko ang daghang lumulupyo sa Tebes. Sunugon ko ang Ehipto ug mahiagom sa kasakit ang Pelusium. Buslutan ug lumpagon ko ang mga paril sa Tebes ug bahaan ang syudad. Mahiagom sa espada ang mga batan-on sa Un ug sa Pibiset ug pamihagon ang ilang mga babaeng lumulupyo. Mungit-ngit ang adlaw didto sa Tapanhes, inigbugto ko sa gahom sa Ehipto. Unya matapos ang iyang pagkagarbuso, ug tabunan siya sa panganod, ug pamihagon ang mga lumulupyo sa tanan niyang syudad. Mao kana ang akong isilot sa Ehipto, ug niadtong adlaw makaila na sila nga ako mao ang Ginoo. Sa ikapitong adlaw sa unang bulan sa ika-11 nga tuig, giingnan ako sa Ginoo. Tao, gibali ko ang bukton sa hari sa Ehipto. Wala kini laki-laki aron dili na kini mamaayo. O gili na makabakyaw sa espada. Busa ako ang Ginoong Dios makig-away sa hari sa Ehipto, ug balion ko ang pikas niyang bukton nga lig-on pa ug ang iyang bukton nga bali na
aron buhian niya ang gikuptan niyang espada. Patibulaagon ko ang mga Ehiptohanon ngadto sa ubang kanasuran. Ligunon ko ang mga bukton sa hari sa Babylonia ug pakuptan ko kaniya ang akong espada. Apan balion ko ang bukton sa hari sa Ehipto ug mag-agulo siya tubangan sa hari sa Babylonia sama sa taong himalatyon tungod sa samad. Ligunon ko gayud ang mga bukton sa hari sa Babylonia apan magbitay na lang ang bukton sa hari sa Ehipto aron makaila ang tanan nga ako mao ang Ginoo. Inigtugyan ko na sa akong espada ngadto sa hari sa Babylonia, bakyawon niya kini batok sa Ehipto o patibulaagon ko ang mga Ehiptohanon ngadto sa ubang kanasuran ug makailanas unya sila nga ako mao ang Ginoo.